Nadakpa na ang 40 anyos nga mitigbas patay sa iyang 65 anyos nga paralisadong amahan sa Barangay Sudlon 1, Cebu City. Sayranta ang update ni ini sa live report ni Alan Domingo. Alan? Yes, subo palandungon nga ani usa ka amahan ang giunay sa pagpatay sa kaugalingon niyang anak usas mga anggulo nga nagtukmo dinhi ang posibleng pagkaubos niya sa impluwensya sa illegal nga drugas. Dili matukib ang kasakit nga gibati sa asawa ni Victor Obinario nga nagsudong si Embana sa Lungon. Nahitabo ang linuog nga krimen gabi ini atong Huwebes sa Sitio Alfagate, Bukirang, Barangay Sudlon 1. Nakita na lang sa igsuon sa biktima nga naligo sa kaugalingong dugo si Victor nga nakahiagom og mga samad tinigbasan sa ulo, sa liog og sa iyahang pulso. Ang gitumbok nga suspect, ang 40 anyos, kinsa misibat, human niya gipatay ang iyang amahan. Matod ni Eufemia nga wala siya atol sa panghitabo. Kung anaa siya, posibleng nalakip kuno siya sa gitigbas. Kay matod pa, mibahad na ang suspect nga patyon sila. Ilabi na kun musuol na kuno ang problema sa iyang pangisip. Ang akong bana, kanang dali sad masuko, kay hiblaron lagi, sir. Ito sila nakainitay og so mayaw-yawan po siya, usahay. Itambagan, niya, ikasuko sa kong anak, mo ito sila nga nakainitay siguro. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayran nga nalambigit sa illegal nga drogas ang suspect. Nasuko, matod pa kini, dihanggi badlong sa amahan. Ito kasi yung suspect na natin, na-involve din sa drugs. Involved siya sa drugs. So before nangyari yung ano na yon, yung pagpatay niya dun sa papa niya, meron tong kaso na haharapin sana kasi meron siyang ninakawan na isang bahay doon na nag-complain sa barangay na nanakawan niya ng pera. Ngayon, yung biktima na nanakawan niya, nagsumbong sa papa. Ngayon, ang sabi nung parang pinagalitan to ng papa niya nung gabi na yon. Dali na sikop ang suspect atol sa hot pursuit operation. Giangko niya nga iyang gipatay ang amahan kay matod pa nagtuo siya nga patyon siya nini dihang nakit ang adunay dala nga sundang sa kilid. Sa akong papa, kung asa ka magarong ibutaw sa Ginoo pa, saylo ako sa akong nahimo kay nawa ko sa akong panguna-una nga balance. Desidido ang asawa sa biktima ug inahan sa suspect nga pasakaan og kaso ang anak. Jojo, palihog dong. Usabay in taon imong huna-huna. Magbago na. Magbago unta ka. Sa sakit alang sa usa ka inahan nga taralon sa hukmanan ang iyang anak apan gikinahanglan kini niyang buhaton tungod ug alang sa hustisya pagkabot sa nahitabo sa ilahang padre di pamilya. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.